motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So I can learn how to love. Yo, what's up mga kabay? So, today's video magkuha tarong pati, no? Sa atong amigo na kauban na to sa Cebu Free Flight First Enthusiast. So, atong kuyog ron, ang Melindres Loop, no? Naray. So, mo ni atong driver karon. So, angkas na sa taron. Para nama may dad-o na pati. So, para na ako'y makupot. So, mo ni Kapitan Sliluan ni atong kuyog, no? Atong driver, Kapitan Sliluan. So, kanya ato mga bay. So, JND LOFT. So, pang-research na siya sa una. So, karon murag sa ako na ibawaan, murag pa doon siya quit kaya ni-focus siya siyang iroog ka ng isda, no? So, na siya inahibili ng one pair. So, naianak. So, ihatag na to. So, may na lang na makakuanta, makatilaw ta sa mga nindot na linyada. So, mga tanda ba taon niya kung sa'y linyada sa atong kuhaon. So, duha mong kuhaon, magtagsa minikap karon. So, mga itanyag tips dito. Kay kami, beginners and about aning Racing Pegion. Usually, ang amuha is for free flight. Anad mi sa free flight birds. So, karon ni-shape mi o Racing Pegion. So, mag-start mi. So karon mga flyers pa among giuna kay wala pa mami alamag sa breeders. So soon magkuha mi breeders ni Ronel kanya akong kuyo. Mohon kung makakita may nindot na breeders, no. Nindot kag helmet akong kuyog na speaker. Wait, tukar bi. Ang batibot. Gago! Mane pinaka bati na daan diri, oh. Ay. Shout out there sa amo mga kauban, no? Cebu Free Flight First Enthusiast. Kumusta na mo diha? Sus, wala pa jud ta katapok balik, no? Kay bawal pa man jud tapok-tapok. So, no, na mawa na ning COVID, giatay kay ning COVID, no? Shout out there sa mga grupo, no? MX Boss Cebu Chapter. Woohoo! Stress, ito naabot na to diri, no, sa JND LOFT mo na itong kuhaon. 700 ako kasto ng store, wala ko na lang mga tang. Ang tang, mahalang tang. Nilutso ko tang ana ya. Babaw kay 24 kuan 4 feet 18 16. Asa man tong bayi? Kana eh. Mo ni laki. Malumba, wala sayang kay mo malumba na ako. Focus ko sa iro ba. Mo din ni tag-iya mga bay.
Dugo puha kaya nilagay. Maning JND LOFT. Murag ko ani. Gahe sini siya sa una nun, race ni siya. Laki ni murag laki niya ida ko ngaw. Dili na mo sa inyo ani. Ay ko kay uno pin samtay. Dilak kanira ko laki. Laki mo to bayi to. Ano yung parents? Ano ka dini mo i-out? I-out mo lagi mo. Naman. Kani ba? Ulay. Dili na mao. O dini mo day. Oh, soon to niya. Patong laki. Soon to sa papa mama. Roger na. Mo ni nga Roger. Anak naman lang na. Ako na lumba. Ang katong 40 year old kay mo na yung anak. Kaning kuan bayi. Insini. Lain lang na. Biker kay mama. Ano saman. Ang urot eh dali. Ano sa nagsaan. Siguro niya na eh. Bago pang kuan. Yung kuan nila. 500 na. Hindi nga lang yung saan lang eh. Kaya kung mga kuan gikan rin pati. Kaya nang lusot man nila. Ano sa tay? Yahay mga to, kabaho sila, tulad hindi oh. Kana, bayi ko rin na eh. Ay, asan tong kuhan? No. Bata ka tol, lakawon dito, kauli ito, utok pati, kauli ito, sikmol. Lupa to, dili itong lap. Agi sa mga race ba. Chinko. Tangtang ba, puno ang dalan. Ito, malita juga kayo. Malita juga.